Okay, dili nga bahina magkikilaan ato nga makauban ato ang konsyahal dis nagbayan sa Ozamis magkikilaan konsyahal Dinky Suizo sa hinuskutanan sa update no sa indigenous peoples no nato diri sa Ozamis City. Dili nga bahina konsyahal may adlaw kini mo konsyahal. Oy, may adlaw sa tanan nato nagtan-aw na minaw og ato ang mga avid fan ug supporters sa atong mga social media ug sa ato ang nagkadaili ang platform nga nagtan-aw na minaw karon may adlaw tanan especially sa ato ang mga pinalangga nga mga Ozamis no. Yeah. Yes kuya, may okay. hapon. So may adlaw and by the way no, kumusta man may update labi na sa diskutanan sa mga indigenous peoples nato kay nasayod ta nga wala pa gyoy nakalingkod nga ang IPMR no from sa ato ang mga indigenous peoples. So may update ani ko siya. Yes, tinuod naatay I think murag hapit na gid magsang tuig nga nabakante ang ato ang IPMR nga lingkuranan or posisyon. So with the kuan nato kanang with the expiration naman good sa term sa ato ang former IPMR representative na si Consul Linda Bation, kinahanglan na gid siya hulipan. And with that magod, we encounter so many kanabitang mga problema along the way. Kay isip ako ang co-chair sa ato ang Indigenous Peoples kaning committee. Ato agi nang gipaningkamutan nga if possible kung mulingkod na ang bag-ong term, kami on our third term, last and third term, na po'y bag-o na po na to nga IPMR representative. Yes, and with the consensus, kay ang atong amanggong IPMR, nagkuan mo gini siya nga atong mga IB, mga chieftains, na magini sa ginatawag og IPS, kini IPS, kini Indigenous People Structure nila. Wala nig ato ang set of officers ba? Federation ni siya, kung sa layman's term pa ni, ang kining IPS, naglangkob niya siya sa tanang membro nga mga konsihal sa matag barangay nga naay mga IPMR pod, naay mga seat pod, say for example na ang Labo, na ang Guada, na ang Bungbong. So tanan na sila mag-gather, mag-federation na sila, then they could come up with a meeting, mo na ginatawag nilang selection process, para mo pili kung kinsa gyud ang kaning ato ituboy lahi ra ba gyud ang kanang pamaagi nila kay base ni silang kultura ug sa ilang tribu hanhon or kaning ilang subanin gyud nga kultura nga kung naa gani sila ituboy dapat kining tanan consensus but pasabot walay isang supak. So di pare sa ato ang normally sa demokrasya majority wins, so 50% plus 1 sa ilaha dili pwede. The moment gani nga nana sila mo undergo na sa selection process, which is mao na ilang ginahimo karon, kinahanglan sila wala pug conclave nga mag-undergo sila sorting, selection process, maghinashasay dit hangtod nay mag-come out nga pila ka mga ngalan hangtod maabot sa duha na lang and then isa. So wa sila sinuhod nga puti nga papel para mo asong puti. They have to come out. So, ang akong gikabalakan kay there are only a month na lang ang kulang before nato mahatag ang katulad yung third term na bita nato ang seat para nila. So, kung dili gihapon ta ka come up ana, and I think the mayor has given them all the kanabitang independence kay in as much as possible Asenso Ozamis ato ang halandong mayor si Mayor Andy ng congressman-elect na sa Asenso Pinoy Party List, iya gihuang kuan kanang iya yung gi-make sure nga di pwede mag-apil-apil si LGU. Kay ang part sa selection process, it should be only the subanon nga to ang mga tribal leaders ra gyud ang naay katungod ana nga mopili kung kinsa gyud ang ilahang support ipagawa sa ilahang consensus kung kinsa gyud ang angayan nga molingkod isip konsihal nga nagrepresent sa IPMR. With that, dito yung gyud na nagkaproblema because everybody's interested. I don't know if how are they kanang unsa nila pagtanaw sa posisyon isip usa ka IPMR representative, but for me, of course, you will be given the benefits of being a city councilor. That's one. Secondly, you will be enjoying the programs and projects of being an Asenso Ozamis City Councilor. So, kung moingon kag
konsehal ka sa sensitive, naatanan ang mga grasya o kanabitong kaayuhan nga ato ang mapahatag ngadto sa ato ang katilingban, especially sa atong IPMR nga sector. So with that, I think the position is very juicy. Mo nagdaghan kay interested, kinakita mo gud nila nga nindot ang pamalakad karon sa asenso, daghan og makuha nga kaayuhan ang ato ang mga subanon nga mga kaigsuonan. So daghan gusto gyud nga mo represent para nila. And with that, we cannot intervene. The LGU cannot intervene. We could only accept based sa ilahang proseso, or we could only accept them through a certificate of accreditation nga ilaha kuhong i-issue para among dawaton isip FMR. But we are in quandary karon kay we only have a month nga kaning before nato makuha ang ilahang tingog or isa ra gyud ka buok nga ipadala. Okay, Consyal, pero nakahimo na sila sa mga selection process, sa mga paagi nga pagpili na nakahimo na sila ani kay murag sa gidugayon siya rugo sila nakahimo atong mga indigenous peoples. Exactly, very good question. Pagkakaron ang gihimo nila, convince sila within them kay kining member naman sa IPS kay wala man federation, they could convene anytime kay ilaha man ning federation, ilaha man ning meeting. Pero along the way naghangyo pa sila ni Mayor to proceed kay naamang gutay ordinansa on kanabitang na ay dapat pananghid ay di pananghid wala lang consensus ba wala imo lang ipahibalo nga you have para na kay permit na kay authority nga to conduct the said kanang selection process. So ay nag-convince sila nga hangyoon nila si Mayor through a resolution sa federation to grant them the 20 days nga ilahang selection process para maka-come up sila. Pero I think they had a date set on June 25. Nga by June 25, makakandak na sila sa selection process. This is just a one-time event ng ilaha. Pero prior to that, request sila ni Mayor, pagkakaroon, nagkamulo na sila convene within themselves. Dili man good allowed nila magkampanya, kay dili man na nila kultura, dili na nila kanang tawag nga part sa ilahang tradition. Pero it's already, I think, na silang huna-huna silahang kasing-kasang kinsa gyud ang ilahang ituboy karong June 25 nga subject for approval pa ni Mayor sa particular nga date. Pero whether it will be approved or not, I already had the presumption nga nanagid sila kinsa gyud ang ilahang gustong ipili at konsehal nga mo represent nila. Pila ka bok bigawas sa inyong mga pangalan sa indigenous peoples? Actually, sa policy, kung nakabasa ta sa ilahang IPMR, kay kinitanan, dili man ni siya pwede mahitabo kung walay NCIP, kini National Commission on Indigenous People, natay provincial head na po tayo city, kanang coordinator. Sila ginaang nag-conduct na, and then, I think, part sa ilang balaod, part sa Polisian Tradition, they could come out with 3 names among the mga chieftains sa ato ang barangay sa ato ang syudad sa Ozamis. With that, kaning tulo, they could come up, pero wala po niya siya nahulog kung sealed envelope. Wala bitang dili gina nila i-divulge, disclose, na gina sila secrecy. So, dili, although I already had the names, pero dili mi allowed nga mo pagawas kung kinsa ning mga tawhanan because it's within the tradition. It's within the kaning tawag ani, kaning pagtawag ani ilahang polisiya nga sikrito gina nila before na ilipagwas isa na lang kangalan ang mugawas. Okay, so ingon na pagi nila. Na ilang pagi. And we always respect that. Ang amo alang is unta magkasinabot na sila para ni kung ma-approve ilang gipangayo nga date for the selection process, then mag-convene na sila. They can already give us the the authorized kinsa na gitong isa ilang gipili. Pinagkakaroon sa mga chieftain diri. Halos ba tanang barangay doon dili na IPMR? Dili tanan nga na IPMR. Selected only. Ang ako alam ang good, that's a very good question kay pagkakaroon ng good, nakita ginamo nganong kinahanglan na gitay IPMR representative sa ato ang syudad because if you had the idea, ang atong mga ancestral domain ng mga properties, when we say ancestral domains, mo ni ang mga property nga ang nagtag-iya ra si subanon. Dili ni pwede ibaligya, dili ni pwede ipaabang, dili pwede nga ipanghatag sa dili subanon. Ang makatag-iya ra gyud forever and eternity is puro ra gyud subanon. So
if you go to the mountainous area, itong 5 ancestral domain nga barangay, these are Ingona, Trigos, Gimads, Timson Abordo, o portion sa Gala, 5, kwapo na gyud ka yung accessibility dito. Mo nang daghan kay interested that they could at least kanang gusto sila magtukod ng mga restaurant, mga tourist nga mga kanabitang establishment nga maka-attract o kanabitang mga visitors, daghan kay interested because kwapo man atong dalan kay ayo man dito in construct sa ato ang Asenso team nga administration. So daghan na interested dito. Once manggod nga ancestral domain, AD nga property, di ka pwede kapalit. Ikaw nga private, kanang individual o ordinary citizen, di ka subanon, you are not allowed to buy property nor mag-acquire dito property. Na siguro pamaagi nga, kini si subanon, pwede na niya ipaabang, pero you can never have it as owner. Pwede rin mo ipaabang for a particular period, pagkuman, ang tagya po ana, si subanon. So, at the end of the day, daghan ka interested dito because karon namang gininato manggod gipakita during the Asenso team nga we are really protecting the rights as well as the kanang mga katungod nga dapat wala gyud baligya mahitabo. But prior manggod nga kami naglingkod, nanay mga existing dito nga mga infrastructure, mga improvements nga without the knowledge ni LGU. So paglingkod na namo, only we found out nga daghan man ay dito na nga ning tubo nga dili dapat ning tubo gipang-construct nga wala dapat gipang-construct. So we make things nga among gi-resolve ang issue, gi-mend namo, so nahulog nga katong nga construct dito, ga conduct of free prior informed consent para nangabang na lang sila sa adtong sila pa i-invest, sila pa i-construct, pero at the end of the day, nangabang nila sila kagalingong i-construct. Kaya they can never own property basta ancestral domain. Okay, so may tabo nila, katong mga nagkapalit na dito, o mga yuta, di ba, o nagbutang o mga wala gyud papel mo gawas. Wala gyud. Wala gyud papel mo gawas, nahulog gyud nga, nangabang ra sila dito. Unang akong gi-consider gyud nga dapat ang atong sunod nga IPMR dapat belong anang 5 ancestral barangay nga naa karon sa ato ang kabukiran. Why? Because sila magay maka-monitor. Sila magay tawag ani maka-supervise, ilahang matanaw dito kung kinsa ba kay ni nagsekreto o pinalitay dito, nagsekreto bitaw og na magmitaw ana nga ako ibalgiya akong katungod aning kita kay nanginanglan kay ko, i-grab na lang pud ang kuan kana bitaw kahim ang advantage na lang pud, i-grab na lang pud niya, pero gatuo siya nga maiyahat. But at the end of the day, wala gyud papel mo gawas nga si private citizen makatag-iya og subanon. Nahulog nila nga iyang gipahulam. And then basig di nakabayad, iyan na lang kuan iyang yuta, collateral. Pero di gito maiyaha. Di gito ma-transfer, wag gyud papel ana mo gawas. So mo na akong gikuan, if possible, councilor nga sunod nga mahimong IPMR should be from that area sa 5 ancestral barangay because para mabantayan, ma-supervise o mapatuman yun nato ang pag-protect sa mga katungod sa ato ang mga subanon kay naman yun na si kinaiya nga mga kaning maulawon. Kanang bitong kanang digid kaayo bitong ulawon dayon di kana ang popularity always at the shadow di gyud ganahan og kanang magpa-plaster. So mo nang we need to protect them. Okay, so gikinahanglan nga magpili di anak nila no kinahanglan do na poy kanabang kaikag ang usa ka mamahimong IPMR no in terms sa paghimog mga policy sa mga balaod no nato diri no sa in terms of makaprotekta po nila sa atong mga indigenous peoples. Yes, aside from that, it is already given. Once you're a chieftain, kada barangay naman ng mga chief nila, kuan na ginadaan. Dapat dili gina sila mapili nga mga chieftain sa matag barangay kung wala sila assertive nga kanabitang capacity, ability nga mo assert sa mga rights sa ilahang mga tawo. Na given na in fact kining ato ang mga chieftain karon well versed sila sa subaning culture mo bitaw nga kanang naningkamot gid sila nga they must have the consensus para there can only be one nga among them nga mo represent para nila. As of now, there are too many interested because there are too many kanang qualified for the position because
ako nakita karon ang subanan karon is very very opposite sa una. Karon well-educated, well-informed, well-versed, o kanang kabalo na gyud kay marami na kay sila mo converse silang kaugaling dialect. Nga kung maminaw ka, di ka subanon, malibak gyud ka, di gyud ka kasabot. So inana ang ato ang mga leaders karon kanang educated, well-informed, and well-versed sa ilahang kaugalingon nga mga katungod. Sa proseso sa pagkutsala asa na kalapit. Sa proseso, they're already in their kanang internal nga mga arrangements. They're already in their kanabitang kuna sila mga GC. I think they already have undergone talks regarding kung kinsa gyud ang ilang ipagawas. Nga by that time nga ma-approve na come June 25, kung ma-approve na sa ato ang halangdong mayor, ministerial na lang na ang atong June 25. They could come up with a resolution, a recommendation kay sa balaod, mag-recommend sila tulo, and then ang isa mo ni ang munanaog. Should there be any incapacity, kining duha nga mga reserve mo po ni ang musunod. So inana ang ilahang pamaagi. So mao na ang resulta sa inyong panagtagbo kaga ato nagkalabay adlaw. Yeah, they wanted us i-witness lang ang LGU unsay pag-convene, pero kami we did not participate, we just only observe sa ilang pamaagi unsaon nila pag-convene, asa sila kay kini laging accessibility, gusto sila nga kanang last time ko na nag-convene sila, it was in Gingona, and then layuan ang uban kay naabay party sa Galapa, sumubiyahe nga uban kay kanang gusto po nga kaning sa syudad lang nga mga konsihal. So they decided nga hangyo sila if possible pwede ba ta sa City Hall. Anyway, nabitay opisina ang ato ang IPMR. So, gihangyo nato ang si Vice Mayor nga pwede lang gamiton ang venue sa ato ang City Hall para makakonvince sila within them. Tapos, ang in purpose ato nga nag-convince sila, hangyoon nila, they could come up with resolution requesting the mayor para makakonvince sila come June 25. Why June 25? Because kinahanglan pa 20 days prior sa ilahang selection process nga ila pa nang ipang-post, ipang-notify ba, wala bitag na ay kanang posting pa sa mga conspicuous places or publication for that. Okay. Ganun ako na nga istorya nga na mga IPMR. Yes. Konsyal. So sa mga kwabo nila, kanadto pa no, panahon pa ni Bay Linda Bation, no, nga katong naagin sila lugar unta nga kanabang may mitinganan nila, no, makonsidera nga kana nga lugar alang sa lugar mura pog lugar alang sa mga indigenous peoples, mga dias luwag meeting, no, so murag kana murag wala karon, no. Yeah. Actually, ako I suggest nga other than kay ang kung ano mang convenience lang ba, pero normally you know they really want katong prior sa mga inani kay every year once a year sila magkuan sa ilang federation mag-meeting, not unless na ay urgency or na ay kinahanglan sila i-meet. Una kanang 5 ancestral barangays magpuli-puli na Gingona, Trigos, Gimad ang mga host kay kasalo sila sa katuig. But because na urgency kinahanglan sila mag-meet, mo nang namili sila convenient. Pero ako I suggest nila nga dapat ang yung surrounding kung mag-meeting mo is more on the subanan ng environment. Nga naagid kay nature, nga ancestral domain yun, mo nang dito ginada, gusto nila ganda. Galing lang, maybe there's really a need for them to really propose nga dapat naanagid kay indigenous people's facility. Kay ang na-provide sa LGU karon is only an office. In fact, this was funded by the province na karon sa Aguada, pero this is an NCIP office nga Usamis satellite office sa province sa Misok. So, kung na-concern regarding NCIP, pwede mo ato dito sa ato ang Aguada nga extension office na naman tay bagong head karon nga taga Bukidnon. They could also conduct their meeting sa NCIP kay no IP matters will be kanang discuss kung wala NCIP ng observer. Kay si NCIP will not be a participative sa meeting, but they will going to guide the subanon kung unsay dapat kay basig
basig motipas na ba sa pinaka-agenda or dili na mao. So si NCAP will always be there, tanan nilang meeting bisag selection process dapat na si NCAP. So na po sila office karon sa Aguada. Nice. Salamat labot na Konsyal. And June 25 no dauman nga aga makapili na og IPMR and hinauta ga ang IPMR do na performance no na maka-perform sa unsay ihang kaakuhan labi na sa mga gibuhaton no sa pagatiman sa labi na sa mga indigenous peoples na to. Definitely. That's the very reason nga nganong grabe ta ka careful o grabe ginato ginamonitor ang ilahang selection process kay ang kana is a very important kuan magina event for them because whether ilang mapili is kanang incapacitated or not or maayo or dili nagdepende sa ilang pagpili ang ilang future. Kung ilang piliyon ng katong maayo mudala, I think they were going to have a very very good kanang year ahead. Na guwapo ang pagdala because our programs are intact and all the respect and ang paghatag kani dako kay yung value is there kay mo man gyud ang mando sa atong Asenso team na protektahan tagaan og dagko nga mga privileges ang ato ang mga subanon kay ato ginang i-take care sila kay gamay na lang ba gyud. So we need to make sure nga maayo ang pagdala nila. Magbase po na silang kisay ilahang pilion. Unang kami nang hinaot gyud mi that they could come up with a very good representative kay ang future nasa kamod sa ilahang pilion. Okay, so salamat kay labot yan ako dyan. Klaro na to nga si LG wala gyud siya naging labot no kinsa ang pilion og naa na nila no naa sila sa mga IPMRs ato nga pagpili no sa selection nila. O kung buot lang gyud pud bitaw para lang gyud madali na siya. Kung buot lang gyud nga underpassing all the protocols nga naadilhan nakalate sa table, why not bupilit lang isang human? But because we respect very much silang polisiya, silang tradisyon, sa ilahang kaning naandan. Kay mo man din na ang basihan sa ilahang kuan, ilahang pag-existence nga. We have to respect them. We will let them. On the part sa LGU, especially with our great and taas ka ko ang respeto ni Mayor, kay ni Ana good siya nga. We have to respect them. It's their independence. Naana sa balaod na kinangan gikan nila. Ako gani, just because I am the chairman sa tourism, mao nahimo kong co-chair ni Konsehera Linda sa una. Sa Subanon. Pero I am not Subanon. Yeah, So, every time nga moanhi sila na ako because along the bakante, I take over the committee. Ako mo report about IPMR, pero at the end of the day, I cannot meddle with I cannot intervene sa ilahang operation, sa ilahang mga pamaagi because I am not subanon na anak ko nga. Himuan na lang ko na, bunyagin na lang ako ninyo para maka-apil-apil ko kay gusto man sila nga mo apil ko, mo hatag og advice, pero I cannot. Even giving them advice, ako apuro rin ko pahimangno nga ako lang hangyo mo ni, pero I cannot give them advice. I cannot even campaign. I cannot even intervene nga ayaw na siya, ayaw na kini kay I am not a subanon in the first place. Yeah. Is my highest respect to their kuan sa ilang culture, sa ilahang pagka-subanon. So, it's within their kanang realm, sa ilahang circle, silang sector nga ato ang respetan nga dapat sila mag-buo. Okay. Naanak takada kong respeto nila. Okay, so salamat labot na sa update, Konsyal, o siguro imo ipabot na lamang no, sa paghatag, labi na kung na kay additional information, labi na sa itong mga subanon nga naminaw na ito karon. Yes. Nakibapas, kumusta itong dunay gitukod nga restaurant sa Tipan? Press Cocina. Press Cocina. Yeah. Ang update ato yun, mo lagi na akong giingon nga kaning ang ato ang ancestral domain are very much protected by the LGU. Kamwat may nga naabot naman gyud ang panahon nga katong nanukod dito nga dili pa kami ang naglingkod. Paglingkod na mo among ginakita nga these things should be demolished. This kaning infrastructure should be dapat ang tangon ni kay wala ning subay saktong pamalaod, wala ning agi of FCIP or the free prior informed consent. Dapat i-abolish na. But because we also we are not considered anti-development. We do not
wala nato gipangharas o wala nato gitaga ang pagtagad ang mga gagmay nga mga entrepreneur. Kasi tawag ana sa Bisaya, pagpapatigayon. Mapapatigayon. We respect them. So ang ato nilang gihimo, you should go with the process. Unta, dapat ipang-abolish na din ha. But because we have given them great respect, also sa investment nga ilang na sulod din ha, ang amo nilang gihimo, hangyo nilang minga, we have to undergo with the normal process. Usama na, we have to go back to the FCIP. Usama ng FCIP, selection, kining information consent, nga moagi kag assembly, moagi kag consensus, moagi kag MOA, inighuman ni MOA, i-review sa syudad, kung mag-review sa syudad, ipa-review na po na sa national, pag humag national, i-implement. Kana nga pamaagi mo, yun ang musta ka, nanata sa portion nga, gi-review na ni LGU ang memorandum nga i-approveahay pohon. The moment nga mahuman na ni-review, ma-approve na ni siya sa city level, ipa-adto na po ni siya sa national level nga kanang approval. Once ma-approve ni national, ibalik na sa LGU para i-implement. So, pag-implement, we could give them the business permit to operate. At the same time, they will going to obligate themselves based sa MOA kung unsa ilang mga bayro nun. Mubayad ba sila renta? Kay parintahon naman lang sila. With that, kung okay na tanan gikan sa national level, they could do their business na dayon. I think the MOA was agreed 25 years ang ilahang rental dito nga area. I see. Okay, so pasabot yada, dili basta-basta na magkatuko niya, no? Diya sa Mao na mga gini area. ang message sa ato ang kanang interested. Now, wala na nato gihikaw ang ato nga sosyodomay. Ang ato alam is we have to undergo the process. We have to conduct the FCIP, the free prior informed consent, para hapsay o maayo pagka-plastar ang ato ang mga investment dinha sa ato nga social domain. And makatabang mo na sa in terms sa mga tourist site and economic, no? Ay kabukiran magud daghang mo tourist kabukiran. Mao gid po na ato ang kanang purpose nga nganong ato silang gi-allow gitagan nato operate because they actually contribute to the economic and tourism activities sa atong syudad. Mo nang tanan nga mga proposals nila tan-aw nato nga dili basta-basta. It should more dedicated to the economic and tourism activities sa ato ang syudad. Kay makakontribute man na dili lang sa syudad but also ma-empower nato ang subanon nga ipanghire mga empleyado, ang mga livelihood po dito mo improve kay daghang mga turista. So mo anay impact pohon nga nganong gi-allowed nato. Nalang po kay pangutana konsyano, Sure. chair sa committee sa Tourism. tourism, no? Nasayod ta nga naglaag ba ng mga opisyalis from Bohol, no, uban pa nga mga lugar, and diri sa to ano, posible bang ma-adapt na to ang mga nindutan nga mga lugar, mga paagi nila do sa turismo dinhi sa to sa Ozami City. Unsay may update labi na sa turismo dinhi sa Very syudad? good question. Yeah, ang mga benchmarking natong nagipang-conduct, especially katong hindi mo na-mention sa Bohol, we visited katong sa Chocolate Hills. And then, ang among gitanaaw dito, unsay mga facilities nga gi-introduce ni LGU para ma-promote ang Bukagan naman, ang Chocolate Hills Chocolate dito. Hills, yeah, Now, kung atuan na siyang i-adapt, especially sa atong ancestral barangays, kay kini lamang gud ang ato ang mga little bagyos mo guni ato ang mga barangay sa ato ang kuan sa Ozami City. So most of the kanang benchmarking is dedicated to the facilities introduced, unsay mga infrastructure nga ginahimo ug unsay mga accommodations nga ilahang gipang kuan dito gipang implement para maatuang ma-apply dinhi. And based sa amo ang naibaw-an dito nga si LGU will going to construct some of the economic facilities, the business hub, including the souvenir shops, cafes, and then infrastructure also, the accessibility on all the mountainous highways nato, dili lang usa. It should be a series, a linking of the mountain highways para accessible dili lang sa north, sa south, but also sa west ug sa east. So when we got there, dako kaayo og kana silang ang LG dako kaayo og
role, especially may improve si kaning tourism because without the LGU, without the big infrastructure project, katong area dito di gito atuon. Diba? So nag-introduce si LGU, gwapo nga dalan, gwapo nga facility, gwapo nga mga accessible highways, gwapo nga kanang light, kanang electricity, water. I think ang ato ang mga turista were happy being there. Mo po natong i-apply din po. No, nang pagkakaroon, if you have noticed, ang ato ang pillar sa ato ang syudad, sa ato ang probinsya, they are making our kanang mga highways karon, mga mountain o mga highways nga accessible para ang introduce na puhon na gyud sa ato ang Little Baguio, katong ato ang Mountain in the Sky, Palace in the Sky nga mga programs, katong ato ang mga gipang venture nga kanang mga cable cars linking from the city down to our Kota area, kini giayog guni og bansay-bansay para ma-plaster. That's why inanaka-importanting benchmarking nato. It helps a lot. Okay. Kunsyal, naman tayo mga kanabang historical nga mga kining tourist site nga posible pang malambo like kining sa Bukagan ning Campana. Yes. No? Historical siya pero wala siya na-develop, no? Ang wala ba na kining napanindot baka, no? Posible gyapon, no, nga kanang Campana paagi sa turismo suportahan siya and manindot diha dapita, no, and mahimo siyang tourist site mapanindot labi na diri sa historical man siya labi na sa to mga matuong Katoliko. I'm so happy nga nangutana gyud ka na ko ana Kuya Manuel kay ingon ani last year, I think that was December, did you already know nga gipalit nato ang Rodriguez House dirang kilid bitaw sa simbahan? The property was being sold to us, pero ang gusto sa mga Rodriguez family nga if possible kanang dedicated gyud ang ilahang area, ang kanang property nga ilahang gihatag sa LGU for kaning tawag ani mga tourism o kaning to promote po sa preservation sa atong culture. Mo nang pagpalit nato, we always make sure himo na nato ng Ozami City Museum nga dinha ang pinaka-importante nga area wherein our ang ato ang national hero si Jose Rizal was being there. Ato ginamoon na din ato i-highlight sa Rodriguez House. So when visitors come over there, that could be part sa ato ang tourism nga mga activities pohon. You have mentioned Bukagan Hill. Nabayran naman nato ang tag-iya sa Rodriguez. Actually, ang una dapat mabayran is kaning ato ang Bukagan. Okay, And then, because naa namang good tay mga initial nga na payment sa mga tag-iya, and then the city engineer came out with a plan nga katong nabayran nato nga mga area na, kay di naman gito mauli sa kuan tag-iya ang atong nabayad. Initially, ato na lang to i-full payment, but because naatay ginahimo kung kabantay ka kung nakaadto ka sa Camiguin or sa nakaadto kag Siquijor, na ay wala bitag kanay bitang Station of the Cross nga kaning through walk kana maglakaw ka nga grabe bitaw imong sakripisyo or passion gyud ba nga you have to climb naatay gihimo ana karon nga good thing kay ako'y tourism. This was discussed with me together with our city engineer nga para sa purchase nato sa Bukagan kay paliton nato nalantay ginahimo karon nga proposal nga inigbayad nato fully pay sa ilahang gipangayo ato tong instead nga katubitang dako na bitang nga accessible nga dalan naatay himuon diri warag kaning shortcut leading to the Bukagan gihapon pero along the way wala siya Station of the Cross nga katong murag shortcut niya sa wala siya kanang difficult path diri kay pwede diri magprosesyon gikag Wednesday bitaw na nga naabitay kanang Station of the Cross katong highway gyud gamiton isa to na po isa kan option ang gusto magpinitin siya nga gamiton tong long path padulong sa Bukagan Hill. So with that gi-finalize na lang gyud to kay covered ba gyud to sa tag-iya apilon tong palit kato na po ang Bukagan. Apil lang Campana, katong Campana. Definitely. Mo bitaw nga among gipangita ang isa ka Campana kay warag nawala to. Di ba tulo man na? Tulo na kabuok. Nga ngalan ana. Nakabalo ko sa ngalan sa history ana. So,
appeal na siya. In fact, there is a proposal nga maghimo tag dako kaayo din nga berhen sa kuta nga statue, pero that will be later on na nga atong improve dito. Buan siguro na to view deck, himuan na to naka-laid out na tong plan ato sa city engineers regarding that. Ang ato alang finalization na gyud sa tag-iya kung asa ang ato ang gustong paliton as part sa full payment. So with that, in fact, we are so happy. In fact, during the consultation, nindot kay to kay kami gyud ng konsehal present, and then di papili mi kay because sa constraint sa budget, di papili mi nga mga ilang kung si mayor, inana si mayor ang ato ang hanangdong mayor nga kung kinsa tong namang gutoy option karon sa unahan nato palit, si Bukagan ba or si Rodriguez. Kinsa to in favor ni Bukagan, you can explain your vote, and then ako nang ko ni consider. So kanan urang nabahin gyud ni adto na ay pito sa Rodriguez na apoy pito mo na nag-break atay inana. Si mayor makakahatag na mo consensus. So kato siya before to na muna palit, only to find out nakadaog si Bukagan nga unang paliton kay kanila laging impact kanay pong gwapo bitaw gyud kaayo ang iyahang plano, only to find out nga una nang rabitag na ang dealing sa atong Rodriguez naka-come up na taog ka ng 100% complete na ang iyahang MOA. So giuna na natong palit kay basig ma-change ang mind sa tiya. Pero kamulon na taan ning Bukagan. Pa-develop na budget ana ang atuan na lang is the finalization sa tag-iya kung asa gyud ato ang covered ng property nga sila tag-iya nga ato ang paliton sa final nga payment kay naka-initial naman. Okay, ang Bukagan konsyal usar ba tag-iya kanang whole Bukagan usang tag-iya sa titulo pero namatay naman good. So these are represented by the heirs at tong mga tag-iya. Mao nang kanang di para sa Rodriguez nga paspas kaayo naka-convene ng heirs, nakahimo din tag deed of sale. While si Bukagan, we need to contact pa ang tong mga tao, although na sila kanang kuan din authorized, pero ang signing ana later padala na po na sa Amerika kay ragtuan naman sa Amerika mga tag-iya. Mo nang naka-delayed gamay sa ato ang Bukagan nga purchasing. But rest assured nga our mayor, the governor, kung ando dako kayo sila gitaga nga budget for that to give us a very, very good kanang tourism attraction, finally, ang Bukagan. Oh, yes. Nindot po kayo, no? And labi na kung ibalik siya ang gamit kanito sa kampana. Kaya sumala pa nila. Every 6 o'clock, ganito sa una nga magtingon na. Mo gin ang purpose nga atong paliton because these are historical. The bills itself has its own kanabitang tawagan na value. Yeah. Dili lang siya kay because naa siya religious value, but part na gid sa tong history ang kampana itself. Mabitaw nga na ay radyo kampana because kinakaraan gid siya nga simbolo sa City of Ozamis. So we will going to kanang highlight that later on kung ato na nang makuan na gyud, ma-acquire na gyud si Bukagan for the final kanang stage. Dayon of course, we will be asking all our historians to kanang come up with a very good bitang narratives para puhon kung nanatay mga interesado makabaloon sa ng Bukagan Hill, at least the narratives are already in place, and then we will be passing this to our generations to generations para di gyud mawala ang atong culture of traditions sa Konsyal. Okay, salamat kay Labot din ang Konsyal. And diri sa to kay nakasuroy man taog Sikihor, no. Nay pareha diri sa ato nga mga tubod, di ba? Ang uban butang isda, ano nga so uy maoro di sa Ozamis. So ay makatabang mo siya sa labi na mga barangay nga na sila ikaw galing makita nga posibleng mga tourist site nga ma-develop po nila. That's why mo bitaw na nga tanan nga mga barangay development plans dapat activated si local development council. Local tourism council, local tourism development council. Why?
Kay si BDP, kanang Barangay Development Plan, included man din ha kung unsay mga tourist attractions sa matag barangay. Dahil ibutang ta si Di Malun na, si Diguan na siya kaning Bulok-Bulok. Dapat nag-propose na siya ni Barangay Development Plan nga si Bulok-Bulok kinahanglan og dalan. Si Bulok-Bulok kinahanglan og infrastructure dito, kinahanglan kaning inani para inig-approve ni Barangay Development Plan, inig-pa-adapt niya sa syudad, amo naman ang ipang consolidate para comprehensive atong city development plan. Tan-aw na to sa itong mga barangay nga angayan nga gina-propose na for budgeting. With that, ini-consolidate na to, makita na nila to ang daghan daytag barangay nga pwede na to ipang-improve o develop. Nga dili lang nga itong local history nga to ang giigo, but also the economic as well as the tourism activity that will going to improve the livelihood of matag ka ng numulupyo ditong dapita. Kay adtuan na atong i-develop, mabuhi man ang ato ang kuan dito kanang community kay daghan mag turista mga to, local man or foreign. Like mga suba namo tay mga suba diri gimad o kanang sa steps na bordo sa barangay development plan nakita. So we will be asking nila kaniadtong Dahil falls diya sa stems na bordo, di ba? Iba ba? Cobra Falls. Cobra Falls. Pero did you know, we need 2 hours para lang maabot dito. So, kung kinahanglan kag kapgo nga mukuyog di mo because dili pa ang terrain is not that kuan, kinahanglan pa kag guide because dili siya inana ka accessible. Steve Keisha was there. Gihanga kung abot dito, but when you get there, mahorot ka na nimong kalaay o ganang kakapoy because it's so majestic. Na atol pag yun nga kanabitang dilik uga, dilik ting summer, ang water is so pristine, very clear, very fresh, and then so high. It could, unang gitawag siya Cobra Falls kay kuan man siya, wala man siya ganang snake nga cobra ang iyahang itsura sa falls. Sa falls. Dili gid siya kuan ba? Diretso dili siya falls, wala siya snake. So muna gitawag siya Cobra Falls. Falls. Kay ang itsura po niya dito, wala pong cobra gagana din nagdahilog nga SS. Dili siya straight. So that could be one. Pero kana lagi 2 hours ka kinahanglan gyud kag asenso nga mo introduce og kuan dito accessibility road para mapa. Pero makaya na nato. Just give us the BDP so that we could consolidate all of them and may hinay-hinay na to develop and improve because naraman tadik man tamo wala as long as na team asenso, you're in good hands. Yeah. Okay. So salamat kayo Konsyal sa gayon na kaubag mo siguro og imo na lamang mensahe sa tanan. Yes, ang ako ang mensahe kay we have discussed sa ato ang mga subanan. Rest assured nga atong team Asenso headed by our incoming kaning Asenso Pinoy representative Mayor Indy ug sa ato pong incoming Mayor Sam Norman Fuentes, sa ato ang Congressman Ando Wagminal ug sa ato ang Governor Henry Waminal nga you are always being respected and ang inyong yung katungod, inyong mga rights, amo agin nang ipang-uphold. Because we believe nga there should be a voice mo nang we really need somebody to represent you. Kung dili man ganing representative, at least you will be represented well. Nga kung wala man mo come out, representations will be there. Mo pinag-iingon nga, it's never been necessary nga representative, but representation is important. So, with that, kami na'y bahala ninyo, just kanabit ng protect atong ancestral domain kay kamo ra man gyud ang pwede makatag-iyaan na from generation to generation. And also it comes to tourism, rest assured sa atong mga samisnon nga our 3 pillars are working very very hard to make our tourism activity as flourish as possible. What pasabot, we are mandated another 3 year, our last term, but we can already see the future behold. Kay dili man mi muundang. Bahalag mga human na mi sa mga term, di gyud mi muundang hangtod wa gitay makita nga asenso. But again, asenso will always start within ourselves. Kung ang atong idea nga to abitang mga huna-huna mga paglantaw is mo asenso kita, mo asenso ang matag usa ka nato, mo asenso atong pamilya, mo asenso si purok, mo asenso si barangay, ay na dayon si syudad. So asenso begins within us. Think always positive and be part of the solution, not a problem. So thank you very much o may adlaw ka natin tanan.
Ato nakauban si City Councilor Dinky Suizo sa mga inisgutan na sa indigenous peoples and of course no sa tuang sa inisgutan sa turismo no sa tuang syudad. So gikan diri sa akong location kaban ako si WD 45 doon ang bargamento ni Glenn Rolona, Chris WD 8, Manuel Loren Kinigi. Salamat may adlaw. Thank you very much.